Praise. Hallelujah. Mayong buntag mga igsoon. Dalaygon ang Dios, maayo kayo ang Dios sa atong mga kinabuhi. Adto ta sa atong panimbahon. Palihog manindog ang tanan. Magampo ta sa Ginoo, mangayo tagtabang. Tungod kay ang Dios tanaw na to, nagasudong siya. Hallelujah. Ama namo nga balaan, silimpahon nga Dios. Salamat ining matahom nga kabuntagon Ginoong Dios. Matahom nga kabuntagon nga aniya kami Ginoo ining balay ampuanan, Lord. Panalangini ang kadausan namo, Lord. Hallelujah. Ingon man usab proteksyon ni kining maong halampuanan Ginoong Dios. Adunay nagpatubang diri Ginoong Dios, ikaw magpahinungdong kanila Ginoong Dios. Hallelujah. Among mga silingan, Lord, among mga loved ones. Gusto na mo silang makauban. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoo. Panalangin usab ang among nasod, Ginoong Dios. Ang mga pastor, Ginoong Dios, nga matinud-anon diha kanimo, Ginoong Dios. I-bless usab, Ginoo, ang nasod sa Israel, ang Philippines. Bless the Philippines, Ginoong Dios. Ang Jerusalem. Hallelujah. Ang mga kasimbahanan, Ginoong Dios, nga nagsimba, ang matinud-anon diha kanimo. Down to the barangay tanod, Ginoong Dios, barangay captain, Lord, municipal mayor, Ginoong Dios. Adunay revival, adunay pagkapukaw, Ginoong Dios, sa tibok nasod, Ginoong Dios. Ingon ka sa imong pulong, Ginoong Dios, the 2 Corinthians. Kung ang imong katawhan mudangop, ug magpaubos, ug mobiya sa sala, Ginoong Dios. Wala may mahimo, Ginoong Dios, kung wala ang imong tabang, Ginoong Dios. Panalangini usab ang madalas alawiton, madalas sa mensahe, Ginoong Dios, dobling diho, Ginoong Dios. Kalipay namo, Ginoo, ang pag-ari, pagpaminaw sa imong pulong, Lord. Hallelujah. Sa kadaghan sa tao, Ginoong Dios, usami ang napilian, Ginoo. Ikaw ang unang nahigugma kanamo, Lord. Ikaw ang nagpili kanamo aron kami magkinabuhi supay sa imong pulong, Lord. Dalaygon ka. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Pakpak nga masipang pakpak. O atong palakpakan ang matag-usan ato ka kinabuhi nga di ata karon. Yeah, welcome ang atong bisita. Usa sa pag-umangko ni Tatay Ruel. Dalaygon ang Dios sa inyong Usa sa apo ni Tatay Ruel nga niya nagyud sila karon nakauban nato sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Welcome! Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah! So sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo, ato ta sa pagsugod sa pagkanta, atong abi-abihon ang matag-usan ato kaunan. Atong abi-abihon ang matag-usan nato nga sa awit palang daan nag-ingon na diha nga nalipay kog dako nga niya ka. So ang kalipay mga igsoon ko sa Ginoo nga gikan gyud sulod sa atong kasing-kasing.
Excited ba ta nga niata sa balay sa Ginoo? Amen. Hallelujah. Mo na ang mga igsoon ko sa Ginoo. Kung unsa ka kusog o kaigsoon nga sa atong pagpakpak inubanan sa atong mga panagsayaw. Dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw may simba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios Adonai panaghiusa, panagbigil ko kumusta ka. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay magkauban sa sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios Adonai panaghiusa, panagbigil kalintana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamo. Igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang kanang anak sa Dios magkahiusa. Yes, Lord. Yes, Jesus. Matud pa sa awit igsoon. Pagkaanindot kung ang tanan niyang mga binuhat magkahiusa sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhay nga Dios. Amen. Mao nay usa nga gihulat sa atong Dios nga usata nga iyang gipakamatyan dito sa cross. Ang gusto ni Lord sa ato ang mga igsoon, di ba? Gusto niya nga akong gibuhat ang tao para mualagad ug mudaig sa iyaha. Amen? Matud pa sa Isayas 43:21, akong giumol ang tao para mualagad. Asa man ta mualagad igsoon? Ngadto sa atong magbubuhat nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Amen? Hangtod may kinabuhi. Atong daygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Thank you Lord God sa imong pagkamaayo abahan. Salamat Lord. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan amahan. Amo kang pasidungkan, amo kang awitan, halaran, simbahon sa among tibuok kinabuhi. Yes Lord. Nahibugso miining kalibutan na amahan tungod sa dako nimong katuyuan Lord, nga kami musimba nga na kanimo amahan. Suko ni kalibutan uban sa pagtungan, katuyuan inisod Yes, Lord. Sa kalangitan, mga bulanon, kabituonan, imong gipahimutan. Yes, Lord. Mga pag-antos. Mga pag-antos, ni kinabuhi, imong gipasan. Alam ka na ako sa kahugawan, imong gihiluan, kinabuhi ko karon. Nahugasan sa hamili mong dugo.
kagamhanan. Yes, Lord, wala arang makatupong. Wala yarang makatupong sa gugma mo. Yes, Lord, kakusog ang ayan kamahan. Takusok ang ayan, pasidunggan ka. Hantod may kinabuhi. Yes, Lord. Hantod may kusog. Hantod may gininhawa. Sa ngabil ko himayaon ka. Hantod niya ka. Sa kasing-kasing ko. Bayawon ka o alagaran ko. Hantod may kinabuhi. Hantod may gusto. Hantod may gininhawa. Sa ngabil ko himayaon ka. Hantod niya ka. Sa kasing-kasing ko. Bayawon ka o alagaran ko. Ginoo, bayawon ka og alagaran ko. Ginoo, Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, hantod aduna pa mi kusog amahan. Hantod aduna pa mi gininhawa, Lord Jesus. Hantod, Lord God, nga kantigo pa mi Ginoo mulitok sa imong pagkagamhanan, amahan. Bayawon ka na mo, Lord, sa tibuok na mo kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Nga walay laing hatagan sa among kinatibuk ang kusog. Gikan sa among lapalapa, hantod sa alimpulo, Lord Jesus. Ang imong gipangayo ka na mo, Lord Jesus, sa tibuok simana. Duha ra jud ka oras nga amo kang masimba, amo kang mapataas, amo kang mabayaw sa tibuok na mo kinabuhi, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Sa dili pa ta mo atos mga pagdaig, mga igsoon ko sa Ginoo. Aduna ako'y basahon pulong sa Ginoo nga anaa sa Salmo 150. Naiguluhan kini og dayga ang Ginoo. Amen. Amen. Ingon diri, dayga ang Ginoo. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Amen. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magkagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trompeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga lira. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Dayga ang Ginoo! Hallelujah! Muna mga igsoon ko sa Ginoo. Gisugo ta sa atong Ginoo nga. Kung mudayig ta sa Ginoo, aduna din ay mga panagsayaw. Amen. Amen. Aduna din ay panagpakpak. Ipakpak ko no ang atong kamot. Sunod, shake kuno atong lawas. Unya, kuanta, dungan ta og inhale. Ginhawa ta og lawom. 1, 2, 3. Exhale. So, mabati na to igsoon no nga gaginhawa ta. Amen? Amen. So, tungod kay gaginhawa ta igsoon, buhi ta nga mudayeg sa atong amahan. Amen? Amen. So, mga igsoon, ingon diha nga, dayga kuninyo uban sa mga instrumento. Wala man tayo mga piyang-piyang unsa pa na nga mga gigamit kani adto mga igsoon. Karon nga panahon, adunay mga drum, mga instrument,
Muna nga, di kita matingala igsoon nga. Budayig ta sa Ginoo na adyo'y mga instrument. Budayig ta sa Ginoo nga musayaw ta para sa Ginoo. Di package na sa Ginoo igsoon nga adunay mga instrument kay kung wala instrument igsoon di puta kasayaw, di ba? Muna, dunay instrument, muna makasayaw kita para sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Lunlong kalipay atong matagantaman pag si Lord atong kauban. Hallelujah. Tundong kalipay, akong natagang taman. Tandang panahon, ikaw o Diyos akong kauban. Ang pulong mo, kasing-kasing kumigaan. Problema ko, ako nang ikalimtan. Sayaw igsoon. Sayaw lang ako, Kay si kay Jesus si ang Pangulo. Jesus akong Pangulo. Sayaw lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Sayaw lang ako, kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Magmaya lang igsoon. Diha sa iyong presensya. Magmaya lang ako sa kalibutan, kay ang kadaogan ako nang nabatunan. Ang saad mo kung ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo karon ako nang gituman. Lukso igsoon. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako, kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Magahalad. Magahalan, mga pagdahi, mag-awit, kanimo amahan. Jesus. Magahalad igsoon. Magahalan, mga pagdahi, mag-awit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo, Jesus akong Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
Molokso ko Dagan. Modagan ko doon Kanimo Jesus Sayaw insult. Mosayaw ko Molokso. Molokso ko Dagan. Modagan ko doon Kanimo Ihala na ang tanan Yes, Lord. Itugya na ang tanan Diha kanimo Jesus among Ginoo Hallelujah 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 Yes, Lord. Yes, thank you, Lord God. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. Salamat, Lord, sa kusog nga imong gihatag kanamo, Amahan. Wala kami laing gihalaran, Lord God. Wala kami laing gihatagan sa among kusog, Ginoo. Kundi ikaw ang Diyos among madayig pinaagi sa awit, Amahan. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Walay makatandi, Lord Jesus, sa imong pagkagamhanan, Lord God. Walay katapusan ang imong pag-uban kanamo, Lord Jesus. Ang imong pag-atiman kanamo, Amahan. Walay hunong ang imong pag-atiman kanamo, Lord Jesus. Diin sa tibuok simana, Amahan. Tibuok simana, Ginoo nga. Din ikaw ang Diyos nag-amping sa amo. Amen. Din ang Diyos sa mataglakang sa bisan asa minaadto. Ikaw ang Diyos, Ginoo nga walay kapariha nga nag-uban kanamo, Amahan. Salamat, Lord Jesus. Daygon pa namo, Lord God, ang imong pagkagamhanan, ang imong pagkamilagruso nga Diyos. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Walay makatandi sa pagkakaayaw mo ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Diyos o Diyos, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahagturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Lord, walay maghatandi, O Diyos. Walay makatandi sa pagkakamahalan mo o dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw
Walay katapusan, Ginoo, ang amo pagpasalamat diha kanimo Amahan. Walay katapusan, Ginoo, ang among mga pagpasidungog nga na kanimo, Lord Jesus. Hangtod, Lord Jesus, nga aduna pa may igong kusog, Amahan, nga amo pa kang masimba sa tubok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Gamahanan ka nga Diyos nga among gialagaran, Lord God. Kanimo lamang kami, O Diyos, mosalig, Lord God. Kanimo lamang kami makabatunog katagbawan, Amahan. Ang imong katagbawan, O Diyos, naghatag og tumang kalipay, kalinaw, puno sa gugma nga gikan nga na kanimo, Amahan. Amen. Thank you, Lord Jesus. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Yes, Lord. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Yes, Lord, kanimo lang, O Diyos. Yes, Lord God. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Yes, Lord, kanimo lang kami may katagbawan. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsali. Yes, Lord. Kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaogan ko. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan. Yes, Lord, pagkatahong kayo sa imong ngalan. Kay kawan ang kaluwasan. Yes, Lord, dada kami, O Diyos, na to sa imong trono, Amahan. Ako nga to sa imong trono. O gusto ko magauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan.
church. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang akong gisaligan, labaw ka sa tanang butang, niini kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang akong gisaligan, labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord God. Labaw ka, Lord Jesus, sa tanang butang, Amahan. Kung sa man, Lord God, ang imong gipiyal sa matag usa na makakanibuhi, Lord Jesus. Apan ikaw ang Diyos labaw sa tanan, Amahan. Kay ikaw ang Diyos nagsupply ni anang tanan, Lord God. Tinood ang imong pulong saad, Ginoo. Kumanahon lang yun ka na mo, Amahan. Ang tanang mga butang, Lord Jesus, imurang ikadugang ka na mo, Amahan. Thank you, Lord Jesus. Kamahanan ka nga, Diyos. Sa bisan unsa na mo, Lord God, nga ipangayo nga na kanimo, Lord God. Even sa physical nga bahin, Lord Jesus. Musinati, Amahan, og mga ginagmay nga kasinatian, Lord God, sa panglawas, Amahan. Apan dili ni mo ay makapapag, Amahan, nga dili kami kagay gala kanimo, O Diyos. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Wala kami ikarason, Ginoo, nga dili kami musimba nga na kanimo. Wala kami ikarason, Ginoo, tungod kay ikaw ang Diyos, Amahan, naghatag sa tanan, Lord God, ipin sa among kinabuhi. Nagawaston kami, Ginoo, nga nakalukso nga na kanimo. Gawaston kami, Ginoo, nakapakpak, nakasayaw nga na kanimo, Lord Jesus. Among gihatag, Ginoo, ang pinaka-the best, Ginoo, nga mga pagdaig, Amahan. Tungod kay ikaw ang takos o kangayan, Ginoo, nga mudawat sa mga pagdaig, Ginoo. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord God. Nga sa diin, Lord God, sa tagsa na mo kapamuyo, tagsa na mo kapamilya, Lord God. Wala gindi mo gihikaw, Amahan, sa panahon, Ginoo, nga mangayo minimo, Lord. Nangayo man mi, Ginoo, kaayuhan. Ibong gitubag, Amahan. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga labaw pa sa tanang tambal na among giinom, Ginoo. You're the best doctor, Ginoo. Instrumento lamang ang tanan, Ginoo, nga imong gipainom sa mua, Lord God. Inaanak ka, Lord God, ka matinud-anon sa imong mga saad, Lord God. Kung ang imong mga katawhan, Lord God, nga 100% nga matinud-anon niya na kanimo, Lord Jesus. Matinud-anon mo sa ka nga Diyos, Ginoo, sa imong mga saad, Amahan. Thank you, Lord Jesus. Kamahanan ka nga Diyos, Amahan. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga among nailhan, Ginoo, nga walay kapariha, walay makatandi, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos, Ginoo, kaya nimong kontrolon ang tanan, Amahan, kay ikaw ang gamahanan nga Ginoo, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord God, sa among mga katawhan, Ginoo. Ngayon mong gipadala ninyo ang balalampuanan, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa matag usa, sa matatag sa ka-family, Lord Jesus.
Even, Lord God, sa madunggan, Lord God, sa imong pulong mensahe, Lord Jesus, Ikaw, O Diyos, nagpaabot kanila, Lord, sa imong gugma, Ginoo. Lord, imong gipakita, Amahan, kung unsa ka kadako nga mahigugma nga Diyos, Lord, sa imong mga katawhan, Lord God. Gusto ni mo, Lord God, nga imong pulong imantala sa tanan, Lord God. Kaya dili ka gusto, Amahan, nga dunay masaag, Lord God. Dili ka gusto, Lord God, nga dunay nga imong gipakamatyan dito sa cross nga masaag, Lord Jesus. Inana kadako ang imong gugma, Amahan. Ingon pagani ka, Lord, nga bisan unsa kadako, halapad, kahabog ang langit, kung unsa kalapad, kalawom ang dagat, dili para paigo sulatan sa imong gugma, O Diyos. Inana kadako ang imong gugma kanamo. Kahabog, kalapad, kalawom sa imong gugma diri kanamo, Amahan. Salamat kay Ginoo sa imong mga katawhan, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pagpanalangin sa matag usa na makakinabuhi, Lord God. Nga kami gihimo nimong gawas nun, Amahan. Imo kaming gipukaw, Lord Jesus, sa sayo sa kabutagon, Lord God. Kay karong adlaw, gusto nimo, Lord God, nga tigbuok na mong pagkatao, tigikas among lapalapahan tun sa alimpulo, Lord God. Gusto nimo, Lord God, nga walay lain na mong mahatagan ni ining adlaw, kundi ikaw lamang, Ginoo, Amahan, nga ato sa langit. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan nga Dios. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Kanimo, O Diyos, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen. Hallelujah. Sa sunod nga bahin, scripture reading ng Sis Ilvi. Ari detas pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo alang sa pagtawad sa atong buhi nga Dios. Mabasa kini sa Buhat 3:1 hangtod sa 10. Usa niya na kaadlaw si Pedro og si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon. Ang takna sa pag-ampo didto sa ganghaan nga ginganlag matahom. May usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso, matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga mosulod na sa templo, nagpakilimos siya kanila. Mituktok sila kaniya og unya miingon si Pedro, "Tanawa kami." Busa mituktok ang bakol kanila og nagpaabot nga hatagan siya limos. Apan miingon si Pedro, "Wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw." Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol og gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang mga tiil og lutahan sa bakol. Milokso siya sa iyang pagtindog og milakaw kuyog kanila sulod sa templo.
Siya naglakaw nga naglukso-lukso og nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw og nagdaig sa Dios og nailhan nila nga siya mao di ay ang makalilimos nga naglingkuran dito sa ganghaan nga matahom sa templo og natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Okay, sa sunod nga bahin, ang halad Marvin, Dinoyo family. At testimony di ay. Testimony mo di. Brad Albert man di, sorry. Mas Brad Albert. Mo ang higayon. Okay, may buntag na itong tanan. Una, salamat ko sa Ginoo nga sa sayo sa kabuntagon, iya kong pukaw, gitagaan ko niya kusog, uban sa akong pamilya. Kinidi akong kadaugan, may tungod ni sa katong kaniadto nga wala pa sa Ginoo niya. Karon nanas Ginoo simba o nag-alaga na niya. Kanito mga igsoon nga wala pa tas Ginoo no. Ako testimony katong mga niage kanang mga nagi mga bisyo ba, mga pagsulay niya. Diligid malikayan na mga tentasyon. Ngod kay wala pa tatom lapas Ginoo ba. Nya sa una wala pagi panalangin nga muto nga gani kami sa akong pagpuyo sa kalibutan na ay mga grasya nya murag mawala ra man mahanaw ra ba dali ra kayong kuan ito nga mangumpra mi among gyud budgeton nga murag gamay ra man gyud ito nga wala gyud panalangin sa Ginoo og karon nga nanak ko sa si Ginoo nga nya sibi na kog simba niya sa sige na kog paminaw sa pulong sa Ginoo murag kuha na ko ba nakabalo na ko nga nagiday mga pamaagi ang Ginoo nga iyang ihatag nya balo na kong unas sa akong kinabuhi magpaubos pailob nya bisan sa among pagpuyo karon murag grabe gid ang gihatag sa Ginoo panalangin bagay bisan sa una nga mag-budget pa mi niya pero karon grabe ang pabor sa Ginoo murag naghinubra na ba ito nga sa una maglisod may sa mong financial pagkaon nga magkaog lami pero karon gyud sa loyos Ginoo nga naglami-lami na gyud bagay na may panalangin sa Ginoo nga yang gihatag so tungod salamat ko sa Ginoo nga sa akong kinabuhi iya kong gibag-o tungod sa sige kung basabasag Biblia niya, minagpulong sa Ginoo. Niya salamat ko sa Ginoo nga naay ni wali niya naay poy ni
kuan ako kanang sige dasig ba nga uto nga nakatuon ko madugay. Salamat ko nga si naialagad si Ginoo ba nga ni naadre karon. Uto nga ang akong kinabuhi lahi ra gid sa una kaysa karon kay murag ano ba kanang murag kanang kuan na bitaw kanang si tawag ana nga komportable na ba nga murag di na ka mabalaka kay ang ginamang Ginoo naguban niya. Napos nagingon ang pulong sa Ginoo diya sa Exodus 23 chapter 23 25 nga unya kung simba ako ninyo nga niyong Dios kay atagan ko kamo og mga pagkaon mainom nga tubig ug sa tanang balatian iyang ayohon. Una nga ako ging paningkamutan nga nagi ko'y panahon sa Ginoo matag Domingo kay siya ra man gid ang tana mga tagugkuan kanang pabor ug ato siyang unahon. Ang mawra ko to akong kadaugan maigsoon balik sa Ginoo ang dungog himaya iya ra gyud. Isa pa'y gidasig diya, pwede pa mo testimony. Wala, ato na lang ta sa sunod nga bahin sa kuan. Marvin, Dinoyo, Halad Awit, Alibrad. May buntag pag-usab. Niami dere sa inyong atubangan aron sa among halaran og awit ang atong buhi nga Dios og naguluhan kini og Hesus maghari ka. Ikaw ang Dios nga labing gamhanan, manunubo sa tanan nga katawhan. Angay kang pasalamatan sa niusang pagdaing, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat magasimba sa imong balaang ngalan. Kay gitubo
gitubos mo sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Jesus, maghari ka sa kinabuhi ko. Jesus, maghari ka sa kasing-kasing ko. Ang tanang kamot igabayaw, sa pagmaya magasayaw. Kay ikaw akong hari, ug ikaw ang akong Diyos. Ikaw ang Diyos nga labing gamhanan, manunubo sa tanan nga katawhan. Angay kang pasalamatan sa hiniusang pagday, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhan magasimba sa imong balaang ngalan. Kay gitubos mo sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Jesus, maghari ka sa kinabuhi ko. Jesus, maghari ka sa kasing-kasing ko. Ang tanang abil mag-aawit, sa pagmaya magasinggit. Kay ikaw among hari, ug ikaw ang among Diyos. Jesus, maghari ka sa tanan nga katawhan. Jesus, maghari ka sa tanan kanasuran. Jesus, maghari ka sa tibuok kalibutan. Kay ikaw lang ang pasidunggan, ituboy ang imong ngalan. Kay ikaw ang hari, ug ikaw ang among Diyos. Kay ikaw ang hari, ug ikaw ang among Diyos. Hallelujah. Atong pakpakan ng Dios mga kaigsunan sa kinabuhi ni Dong Marvin, Day Eden, o sa ilahang bugtong anak nga si Jaya. O salamat kay sa Ginoo nga padayon ng Dios nagpanalangin. Ang ato karong hisgutan mahitungod sa pulong pagdaig. Ang tanan mo yung pagdaig. Kini maong pulong pagdaig mga kaigsunan, kinahanglan ato ning masabdan aron ato ang mabuhat ato kining mahimo samtang naghulata sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan naa sa ikaduhang Samuel. Ikaduhang Samuel kapitulo 6 bersikulo 14 ug hangtod sa bersikulo 15. Ingon dinhi,
og misayaw si David taman sa ginhawa, atubangan sa Ginoo. Si David nagtapis lang og panapton nga lino. Busag gidala ni David og sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit og tingog sa trompeta. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, salamat Amahan sa imuhang pag-atiman o pag-amuma sa tanan ngaming alagad kanimo, misimba kanimo, midayeg og nagpasalamat sa imong ngalan. Amahan niya kami aron sa pagpamati o pagkat-on sa imong mga pulong. Niya sab kami aron imong panalanginan na among kasing-kasing unahuna nga madinawaton matinuohon sa imong mga mensahe. Tagay kami kadasig kaisog-usog sa pagbuhat sa pagsubay sa mga pamaagi nga imong itudlo kanamo diha sa pagdaig diha kanimo Amahan. I-bless ang tanan bisan pa sa ako makigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod, nga naa karon sa nagkalaing mga lugar sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, nga nakigduyog ug nakiguban kanamo diha sa among pagsimba ug labos sa tanan diha sa among pagpamati kanimo pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing ato kanila sama nga imo usab kaming gipanalanginan ug imo kaming gipauswag diha sa among pag-alagad kanimo. We declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Ang pulong pagdaig mga kaigsunan ngadto sa Dios mao ang pagpakita, mao ang paghatod ug mga pagpasalamat sa Dios. Ibutang ni sa atong imong hunahunang kasing-kasing nga ang pulong pagdaig mga kaigsunan mao ang pagpasalamat, mao ang pagpasidungog, mao ang paghatod ug mga pagdaig, pagpasalamat sa Dios nga dili sa pulong lamang kundili diha sa kinatibuk-an natong kinabuhi. Kumingon tang kinatibuk-an kinabuhi mga kaigsunan, dili lamang sa pulong, kundili bisan sa atong kusog. Ang tanan mayong kusog. Kusog sa pagpakpak, kusog sa paglukso, kusog mga kaigsunan sa pagsayaw. Butang nga gipadaplin sa uban nga mga tawo nga nagtuog Dios tungod kay doon na sila mga nasabdan usab sa mga mensahe sa Biblia nga ilang gigunitan o gibarugan. Butang nga dili nato makita mga kaigsunan sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios sa Old Testament hangtod sa New Testament. Magisgot tag pagdaig mga kaigsunan sa tibok kalibutan, ibin sa Pilipinas lamang mga kaigsunan, kung imong lantawon lahi ang pamaagi o kahimtang ubuhat sa tao, speaking about pagdaig sa Dios. Doon ay mga pagdaig nga gihimo o gipakita sa tao mga kaigsunan nga bawal kanilang pagpakpak. Bawal kanilang pagsayaw. Nga matud pa sa uban mga kaigsunan, kung imong makitaan sa social media, moingon day ng uban, sama ng ilang simbahan, mura magadisco. Sama ng ilang simbahan, mura man na o ganang gibaylihan nila ang Ginoo. Na kung atong tan-awon mga kaigsunan sa kinabuhi ni David, si David dinihugan sa Dios. Si David mga kaigsunan pinili sa Dios. Sama kanimo kanako nga pinili ta sa Dios pinaagi ni Jesus Christ. Si David mga kaigsunan kanunay nagmadaugon sa gubat. Gikan sa unang Samuel ngadto na sa ikaduhang Samuel, diha sa kapitulo 6 mga kaigsunan, before ang kapitulo 6, imong babasa mga igsoon diha sa kapitulo 5 nga si David gihatagan sa Ginoo og kadaugan taliwala sa tanang kaaway. Nagmadaugon og nabuntog ni David ang mga kaaway. Mga kaigsunan ko sa Ginoo nga nagukod og nakigbato kang David. Sa dihang nagmadaugon si David mga kaigsunan, misulod si David diha sa presensya sa Dios. Og matud pa sa atong ibasa, si David mingsayaw sa tamas ginhawa. Kanang pulong tamas ginhawa mga kaigsunan, walay pagpugong-pugong nga pagsayaw. Amen ba? Nga wala kay masabti sa uban mga kaigsunan, nga wala mo dawat ini mao mensahe. Si David mga kaigsunan niingon siya diha sa mga salmo, ibin sa Salmo 100, daygan ninyo ang Dios. Sa Salmo 47, mingon, pamakpak kamo, gamita ang imuhang kamot sa pagpakpak aron pagdaig sa Dios.
Kay ang Dios mo'y naghatag kanimo kusog. Siya ang nag-ayo kanimo. Siya ang nagluwas kanimo. Mga igsuon ko sa Ginoo sa atong kinabuhi, kung kinsa gani ang nakagigamit gani sa Ginoo sa dihang dito pata sa kalibutan, kung naa gani mga tao nga muhatag nato, mudaig man gani dayon ta, labi na kung maghisgot ang eleksyon, unya naadayon ang politika, unya naadayon yung mga unsay tawag ana, kanang magyaw-yaw o sana? Kumpanya. O niya, nanagani mga kanang mga proyekto, ang ilahang hisgutan, ikaw nga murag, nakadawat og pabor, gitagaan ba ka, pakpak yung ka. Muingog yung ka, banat yur. Si David, mga kaigsunan, gitagaan og kadaugan sa Dios. Ug imong makita mga kaigsunan, atubangan sa Ginoo, ang tanan yung atubangan sa Dios. Si David mingsayaw sa tamas ginhawa. Siguro moingon ang uban mga kaigsunan sa Old Testament man na. Sa panahon ni Jesus wala na nang pagsayaw. Murag kumbaga nga gipakita sa uban mga kaigsunan nga nakasumpaki ang Biblia gitugot diha sa Old Testament ang pagsayaw, pag-abot sa New Testament gibawal ang pagsayaw. No, atong tan-awon mga kaigsunan kung gibawal ba ang pagsayaw sa New Testament after ni Jesus Christ. Diha sa gibasa kaganina sa kaigsunan at Hilbe, diha sa Buhat kapitulo 3, bersikulo mga kaigsunan 1 hangtod sa 10, imong makita diha sa bersikulo 8 man siguro na mga kaigsunan, sugilano na sa apostolis ni Jesus Christ. Sa diha nga si Apostol Pedro o si Apostol Juan man siguro nang naadiha, nga atong mabasa diha sa maong kapitulo, nabatasan sa mga apostolis ang pag-adtog templo. Ang tanang mayong templo. Ang templo nga gisgutan diha mga kaigsunan, usa ka na siya ka lugar, usa ka na siya kalawak, sama niini mga kaigsunan, diin dunay mga tao nga nagtuog Hesus. Nga matag alas 3 sa hapon, nabatasan nila ang pag-adtog simbahan, pag-adtog balay alampuanan, dili lang diha sa pag-ampo, kundi sa pagdahig sa Dios. Nya sumala sa sugilanon nga gipakita sa Biblia mga kaigsunan ko sa Ginoo, samtang pasulod na, kumingon tang pasulod na, naanas ganghaan. Gani dunay usa ka buta diha, buta man na no, bakol. Usa ka bakol mga kaigsunan nga gidala siya diha sa pultahan gayud sa templo. Dili aron pag-ampo ug pagdahig, kundi aron pagpangayog limos. Sa diha nga si Juan ug si Pedro paingon na sa pultahan, nangayo dayon sa limos. Nagpalimos siya. Unsay tubag ni Pedro mga kaigsunan, wala ako'y salapi ug bulawan. Apan ihatag ko kanimo ang nia kanako sa ngalan ni Hesus. Lakaw. Tapakpakan ng Ginoo mga kaigsunan. Sa diha nga naayo ang sa kabakol mga kaigsunan sa pangalan ni Hesus. Nilakaw siya dili aron pagpauli. Milakaw siya kung imong lantawon, misulod siya sa templo og naglakaw-lakaw. Amen. Amen. Naglakaw-lakaw og naglukso-lukso. Amen. Naglukso-lukso. Unya gipakita diha, naglakaw-lakaw nga naglukso-lukso nga nagdaig sa Dios. Pagpakan ng Ginoo mga kaigsunan. Nagsayaw-sayaw. Unya kung imong lantawon pag diha ang mga tao nga nagsimbang, nagampo sa Dios, di anang tungura. Dunay mga tao, mga kaigsunan nga nakakita sa milagro. Naglakaw-lakaw usab sila og nagdaig, naglukso-lukso nga nagpasalamat sa Ginoo. Amen. Muna miingon si David diha sa Salmo 150, kapitulo 5, dayga ang Dios pinahagi sa pagsayaw. Nganong kinahanglan man natong masabtan ang mga mensahe tungod kay paingon ta sa usa
usa ka higayon nga magsaulog ta sa pagkamaayo sa Ginoo sa usa ka tuig kausa. Amen. Pirmirong adlaw ug unang Domingo karon sa bulan sa Pebrero. Human ani murag 28 ra man ni ka adlaw ang Pebrero. Murag wala may 29. May na ba 29 murag talagsa ra. Dali ra kayo mahuman, musud na ang first week sa March. Sa first week sa March, mga kaigsunan, pagkapit sa 5, daghana kay tang mga bisita gikan sa nagkalay mga lugar. Paghimamat nimo, paghimamat nako, labaw sa tanan, paghimamat sa presensya ni Lord. Kay sa pizza size, atong himuon ang tinuig nga pagpasalamat sa Dios. Ang tinuig nga pagpasalamat, mga kaigsunan ko sa Ginoo, dapat imo nang masabtan. Dapat ato nang masabtan o gibutang nato sa atong kasing-kasing gunahuna para sa ingon sa ato karon nga paghulat anang adlawa, nasabtan na nato og unsay angay natong andamon. Now atong hinumduman daghang mga tao diha sa Old Testament to New Testament nga nagdaig sa Dios, nagpasalamat sa Dios, naghimo silang mga pagpakpak, pagsayaw, paglukso-lukso, pero ang dakong problema wala dawata sa Ginoo. Nganong wala dawata sa Dios? Kay matud pa sa Ginoo, nagdaig sila sa Dios apan ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Karon ang panahon nga atong sugdan pagpanghandam, ang tinuig nga pagpasalamat, andamo nato atong kaugalingon sa usa ka bulan ug pila ka adlaw aron himuon nato ang tinuod nga pagpasalamat sa Ginoo. Kay damortang magpasalamat nga dawaton sa Dios ang atong mga halad, i-bless gyud ta niya. Kung imong lantahon si David, nganong damor siyang gipanalanginan, nganong damor siyang gitagaag anak nga pinakamaalamon sa tibuok kalibutan, inani ang gipakita sa Dios sa kinabuhi ni David. Nga gusto sa Dios nga imong masabdan. Damor nga si David panalanginan. Damor si David nga mudaig sa Dios. Hallelujah. Atong pakpakan ng Ginoo. Mga igsuon kos Ginoo, nadunggan nato ang atong igsuon nga kaniadto. Doon ay mga pagkulang ang ilang pagpamuyo. Sa dihang nakadungog sila sa mga mensahe sa Dios. Sa dihang nakabati sila sa mga pagdasig sa Dios. Mingdawat o mialagad sila sa Ginoo. Ikaw ug ako mismo nakakita nga sa ilang kinabuhi malipayon ug dili lang malipayon, gipauswag sila sa Ginoo. Ato pagpakan ang Ginoo, mga kaigsuonan, sa iyang pagkamaayo nga nagatiman kanato. Doon ako'y daghan kay mga testimony sa kinabuhi sa tahaw. Nga kaniadto mga kigsunan nga wala pa diha sa Ginoo. Grabe gyud kalisod. Kagahapon gibisita ko sa akong mga estudyante. Ang usa kontraktor. Ang duha puro sila panday. Dili lang kay panday lang, all around sila. Pwede silang mutukod gikan sa pagsugod sa paghuman. Nga ang tagiya, igo na lang musulod. Ilang mga skills kaniadto, ilang gigamit apan mismo sila nakabantay nga grabe sila kalisod ni adtong panahon na. Bantugad be the glory, nakadungog sila sa pulong sa Dios. Pinaagi sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nangita sila o gipangita ko nila dito sa opera. Sa diha nga nakaplagan ko nila, nagdahig og nagsimba sila sa Dios. Kuyog namo dito sa opera o gidasig ko sa Ginoo sa pagtudlo kanila. Kabalo ba mo unsa? Kanunay ni balibad ang usa nila. Lisod kayo nga mubasa kay lisod kayo siyang makakitag litra sa Biblia. Kanunay nako siyang giampuan. Kanunay nako siyang gipandungan sa panahon nga mo Bible study ko dito sa Starcom. Sa panahon nga mo bisita ko dito ako silang ilihans. Hangtod nagpadayon sila sa pag-eskwela. Hangtod niabot ang pandemic apan di wala makapugong ang pandemic, nagpadayon mis klase. Kabalo mo unsa?
Sila mismo nakatestimony nga kaniadto perteng lisura. Ang usa na puno na sa nagbalin-balhin na lang kay tungod sa utang. Pero dunay panahon nga ning padayag siya, pastor, sukad ko nga nag-alagad kuyog nimo. Wa na koy utang. Pagpakan ng Dios. Hallelujah! Pila ka tuig mga kaigsunan, gikan sa mong pagbiya sa syudad paingon dinhi, gibisita ko nila. Sila mismo nga ni testimony. Pastor Gideon, samtang magklase ta kaniadto, tabil-tabil ra ang akong Pinoy-anan. Ako mismo makakita. Kay makita nako unsa ang naas likod niya. Magtabil-tabil ra na siya sa una. Samtang magklase ko. O niya, bisitahan ko niya dito sa opera. Pirtirag yung gamaya ang iyang motor. Nga kung sikaran, matumbara. Kabalo mo unsa, gibisita ko dire kagahapon. Ngon siya, Pastor, salamat sa imong kinabuhi. Salamat sa imong mga hagog sakripisyo. Sa una, gamay pa kayo ang ako ang motor. Kay ang tinuod sa una, kusog kay siyang manari. O niya na po sa mga bisyo. Pero sa dihang gidawat niya ang Ginoo, gitangtang niya ang bisyo. Munang mayon ko sa tanan, nga may tangtang sa bisyo, o may biyag, may talikod, i-bless ka ni Lord. Kabalo mo sa tila lang katuig, ikan adtong panahon na, kagahapon akong nahibawan, doon na nasay duha kasakyanan, ug doon na pagyud say ikatulong sakyanan nga mo ilang gisakyan kagahapon. Atong pagpakan ang Ginoo. O gawas pa ni ana, dili lang sa mga butang, gisya gipauswa. Nahimo sang usa ka pastor sa dako kaing simbahan, diha sa Lapu-Lapu. Og nahimo sang dramaturgo sa FM radio nga atong madunggan, siya ang nagdala sa papel ni Abraham. Atong pakpakan ang Ginoo. Muna nga kanos kinsa man na siya kaniadto. Usa mga kaigsunan nagdala ng mga simbahan. Ang usa mga kaigsunan santang gibili namo ang simbahan dito sa Tarcom. Ang simbahan nga kaniadto mga kaigsunan, kung imong lantahon gipauswag sa Ginoo. Nahimo ng irkon ang simbahan nato pagpakan ng Dios nga mo'y tag-iya sa nan. Nganong ako nang gisugilon kay gusto sa Dios nga imo ning gunitan ang iyang mga saad. Timan-i, damor nimo siyang daygon, damor nimo siyang simbahon, damor kaniyang piyalan. Si David mga kaigsunan, sa dihang damor siya nga hatagag kadaugan, sa dihang gihatagan siya og kalampusan, damor siyang mialagad sa Dios. Usa ka butang angay natong bantayan, kung damor ganitang panalanginan, dili nato kalimtan nga ang panalangin ug dili nato tukutukan nga ang panalangin mao di mubabag sa panahon nga daygo nato siya. Hinumduman nato ug ibutang nato sa unahon kasing-kasing. Ang gipangita sa Dios nga mga pagdahig nga mahimo sa tao nga mingtuo kaniya. Katong tao nga nagdahig kaniya nga ang kasing-kasing gihinluan sa dugo ug sa mensahe ni Jesus Christ. Sa may buti pasabot, kasing-kasing nga wala magpuyo sa sala. Kasing-kasing mga kaigsunan nga nakalingkawas sa kalibutan. Kasing-kasing mga kaigsunan nga walay laing gitinguha ang pagdaig sa Dios, ang pagsimba sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios. Butang nga pwede nimong ipangutana karon sa imong kaugalingon, mao bay gitinguha sa imong kasing-kasing karon nga misimba kaniya. Kay damor nimo ning buhaton ang pagtinguha sa pagsimba sa Dios, hinumdumi ang Dios nagsaadi kaniya pasagdan. Timan idunay giisulti si Jesus, nakakita ba mus mga langgam, wala sila magpugas, wala sila mag-ani. Pero giatiman sila sa Dios, wala sila pasagdi sa Dios. Kamu pakaha ngal bililhon pa kamo kaysa mga langgam. Munang kami, ako ug akong asawa, among pamilya, mga kaigsunan, gidasig sa Dios sa pagpangulo kaninyo, diha sa pagdahig sa Dios, sa pagpasalamat sa Ginoo, kay kami mismo nakasaksi, kami mismo naka-experience, nga damor namong daigon ang Dios, damor namong simbahon sa ang Dios mga kaigsunan, damor may iblas. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Moingon ko kaniadto kinsa man ko.
Apan miingon ang Dios, gibiyaan nimo ang sala. Munang miingon ko nga kung imong biyaan ang sala, hingpit nimong talikdan ug atubangon nimo ang presensya sa Dios. Imong pangitaon ang presensya sa Dios, mga kaigsunan ko sa Ginoo. I-bless ka niya. I-bless you kaniya, mga kaigsunan. Excuse me. Ako muhila ko, mga kaigsunan, kung makakita ko nga tunay tao nga muuswag, muhila ko sa kalipay. Kay maunay buhing ebidensya nga naguban ka nato ang Dios. Kay maunay ang saan. Mapauswagon ta. Kabalo ba mo, mga kaigsunan, sa mong kinabuhi, nakaagimig pertelyong lisura. Dili lang sa mong kinabuhi, mga pastor nga binibisita diri kagahapon, pertigyo na silang lisura. Nagtabil-tabil ra na sila. Pero kabalo ba mo? Karong mga panahon na, give-bless sila ni Lord. Dili lang sa mga material o sa mga butang. Give-bless sila sa Ginoo kay naa sila sa katagbawan. Naa sila sa tinuod nga kalipay. Naa sila, mga kaigsunan, sa tinuod nga kalinaw kahopsay sa pamilya ug pagpuyo. Naa kanunay ang pagsinabdanay. Usa ka butang, mga kaigsunan, nga usa ka butang, mga kaigsunan, nga gusto sa Dios nga ato gayong ampingan ang atong kasing-kasing. Gusto sa Ginoo nga magpabilintang mapailubon. Gusto sa Dios nga mapilitang mapaubsanon. Kay damortang mudaig sa Dios, damortan niyang dawaton. Dunay moto si Jesus Christ. Panultihon ni Jesus Christ. Matod pa ni Jesus Christ, iyang gipaila ang amahan. Ingon si Jesus Christ, damor kang magpaubos, damor kang ipataas. Apan kung damor kang magpataas, damor kang ipaubos. Kanos amanta makasinati nga naatay pagkamapobsanon. Kanos amanato makatunan ang pagkamapobsanon o masaksihan o makainguntang, thank you Lord, nagmapobsanon ako. Kabalo ba mo, mga kaigsunan? Isa nato matugkad ang atong kaugalingon nga naatatay pagkamapobsanon sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga lutuson ka, sa panahon nga butang-butangan ka, sa panahon nga hulgaon ka, sa tanang sitwasyon, mga kaigsunan, nga mata nga mga pagsulay timan ini, damor kang sulayon, damor kang sulayan, mga kaigsunan, ampan damor kang mupiko ang imong tuhod nga mangayo og tabang sa Dios, mudangop sa Dios. Ang pulong pagpaubos, mga kaigsunan, dili na lang makita sa imuhang pulong, ni madunggan sa imuhang mga pulong, mga kaigsunan, kundili ang pagpiko sa imuhang mga tuhod diha sa mga pagdahig sa Ginoo. Kung dunay mga tao nga muhari-hari nimo, dunay mga tao nga gamiton aron kasulayan, singkahan baka karon, hagiton baka karon, timan ini ang pagpaubos o pagpailob mo'y bugtong hinigiban aron ka sa Dios, kanunay kang tabangan. Atong pakpakan ang Dios, mga kaigsunan. Gusto sa Dios nga atong kasing-kasing hinlo kanunay. Hinlo kanunay nga atong hunahuna. Nahinumduman ako, mga kaigsunan, ang mga mensahe sa Dios nga iyang itudlo ni nimong simbahan. Kung unsa ang mga pamaagi aron maampingan nato ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing. Hinumdumi kung unsay atong makita, kung unsay atong madungog, maunay mubutang sa atong kasing-kasing, sa atong hunahunang kasing-kasing. Aron kanunay hinlo ug putli ang atong kasing-kasing. Paningkamutan nato nga ang pulong sa Dios mao'y kanunay natong madunggan. Ang mga minsay sa Dios kanunay natong masabdan. Balunon nato ug dala-dalaon nato bisan asa ta samtang naapatas kalibutan. Kay ang pulong minsay sa Dios mao'y makapaputlig, makahinlo sa atong kasing-kasing aron dawaton sa Dios ug kita panalanginan sa Ginoo kung damortang mudahay kaniya. Atong hinumduman karong bulan sa Pebrero, sunod ni ini bulan na sa Marso. Dili na to tugutan nga atong kasing-kasing ato rang pasagdahan. Kinahanglan ato ning ampingan. Kinahanglan ato ning
ato mga kaigsunan nga hinumduman ang mga mensahe sa Dios. Walay laing makahatag natong kinabuhi kundili ang pulong lamang sa Ginoo. Mahinungdan ikaw ug ako gitudluan kung unsaon pag-ila sa mga pulong nga makahatabang kanimo, makapalig-on kanimo, makadasig kanimo. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tanang mga alagad sa Dios, mga propeta sa Dios, damor silang gilutos, damor silang isulayan, damor silang midangop sa Ginoo. Munang inay mong tapad kung dunay mga pagsulay kalisod, ayaw dangop ni bisan kinsa, gawas kaniya. Amen? Dangop ni Jesus. Kabalo ba mo mga kaigsunan, dunay gusto sa Dios nga atong masabtan karon. Sunod nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Kana bitang dili nato siya matihik-tikan sama sa kinabuhi ni David. Kung ikaw gigamit sa Ginoo sa pagdumala dire, dayga ang Dios sa walay pagkulba. Dayga ang Dios sa walay pagkurdam. Dayga ang Dios sa dili pagdispinsa sa imong kaugalingon. Dayga ang Dios sa paagi nga gigugma kaniya, gibag-o kaniya, giluwas kaniya, gipamatyan kaniya. Samtang nagtukar mi diri, dunay mensahe si Lord. Before ang Thanksgiving, sa Pizza 5, doon na may seminar nga mga pastor. Apan, doon ay mensahe si Lord sa akong kasing-kasing. Ang tanang mga worship team, especially sa mga song lead, to back up lead, doon na mo'y seminar. To pakpakan ang Ginoo. Naasa ko na huna kung kinsa ang mutudlo ninyo. Kining usa ka pastora, connected siya kanunay sa presensya sa Dios. Moingon ko nga human sa inyong seminar, dunay kalahian ang inyohang pagdaig sa Ginoo. Ug maunay gusto sa Ginoo nga inyong makatunan aron sa ingon sa atong panag-uban, pauswagon o patubuon ta sa Ginoo samtang naghulat ta siyang mga saad. Kay maunay saad sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo, nganong mianhi si Jesus, aron magpuyo ka nga madagayaon. Ang tanan mo madagayaon. Kanang madagayaon mga kaigsunan, makapanghatag, makapakulam, dili kay kanunay kang manghulam. Amen. Unsay naa nimo, i-bless lagi na ni Lord. Ayaw lang pagbiya diha sa presensya sa Ginoo. Himo ang pinaka-espesyal o pinaka-priority sa imong kinabuhi ang adlawng Domingo. Ang adlawng Domingo dili tunga-tunga, dili panapos, kun dili ang Domingo. First day sa matag simana gibutang sa kalendaryo. Ngano man gusto sa Ginoo nga ang Mateo 6:33 imong ma-apply sa adlaw Domingo. Apan labaw sa tanan, paharia ang Dios, labaw sa tanan, wala na'y lain pang makalibel sa pamaagi sa Dios. Wala na'y pa'y makatubong sa pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo, unahon nato siya. Tumano nato ang iyahang pagbuot. Labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios o pag kinabuhi kamo, uyon sa iyang kabuton. Ang word, uyon sa iyang kabuton, uyon sa iyang kagustuhan. Ang kagustuhan sa Ginoo, daygo nimo siya. Kabalo ba mo, sa gipakita sa Biblia, sa Buhat Kapitulo 3, 1 hangtod sa 10, ang taong dunay balatian, dili na kadayeg sa Ginoo, sama sa usa ka bakol. Ang bakol, mga kaigsunan, kabalugod siya nga naa sa duol simbahan. Ang bakol, kabalo siya nga dunay mga tao nga nagdaig sa Dios. Apan tungod kay naapay diferensya ang ihang lawas. Sige sag pangayo. Sige sag pangayo kwarta. Sige sag pangayo kwarta. Ang tao nga sige pangayo kwarta, dili makadahig sa Dios. Unang, ang ako ang mga ginikanan, uban sa akong asawa, akong giingnan, akong ugangan, mapa, ang among gibuhat, ang pagdaig sa Dios, ang among gihimo, ang pagpasalamat sa Dios, the morning mo daig sa Dios, the morning mo simba sa Dios, the morning mo hatag para sa Dios, the morning atimanon ni Lord.
kung nasinatian namo ni, dili namo kalipay nga kamera ang makasinati ni ini. Kalipay namo nga inyong ning masinatian. Pero hinumdumi, dapat sa atong relasyon ni Lord, dili tabakol siyang atubangan. Wala tay diferensya. Amen? Dili gusto ang Dios nga doon na tay diferensya. Kana bitaw na ay kaloyahon, na ay mga kana bitaw pagpangumpara, ayaw. Mga kaigsunan, likay ang sala. Tanang klasing sala, tanang klasing bisyo, kamaunay nakapabakol sa tao at tubangan sa Ginoo. Mo nang naay mga taong naay sala, maluya ka. Pero hinumdumi, pag makabuhat o makalapas ka, ayaw surrender. Pangayo pa saylo. Samtang may panahon pa. Dili pa ulahi ang tanan. Mga papa, mga mama, mga ginikanan nga niya karon. Moingon kong bless kayo ka sa imong kinabuhi nga gidumala nimo ang imong pamilya sa pagsimba niya. Kay sa unahan silang kinabuhi, i-bless gayud na sila. Dalaygon kaya ang Dios sa kinabuhi ni Brother Ruel, ang iyang mga apo gidala diha sa pagsimbas Ginoo tong pagpakan na Ginoo. Siyansi, padayon day. To pagpakan na Ginoo sa mga batanon. No, pamilya nato diri, padayon, kung padayon, ingnay mong tapad, padayon. Ayaw ka diskurahe, ayaw ka discourage. Hinuon, pagpadayon mo ay pinaka-importante. Kay sa unahan ang Dios nag-andam o ganti, labaw pa sa imong gipangandoy. Amen? Labaw pa sa imong gipangandoy. Bless kayo ang ako mga estudyante sa among pagkuyog diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ingon siya, Pastor, wa pay usa ka tuig inaani na kaplastada ang simbahan. Nakita namo nga kanunay ang Dios nag-uban. Tungod kay nakita nimo namo ang imong pagkamatinud-anon. Ako sila gignan tungod kay ang Dios matinud-anon ni atong matinud-anon. Tipigi kini ninyong mga kining bersikulo ha. Salmo 18:25. Ingon diha, prayer na ni David. Ingon si David, o Ginoo matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, ug maayo ka ni atong hingpit. Hingpito nato atong pagtuog, wala nay lain nga atong ituhan kundi siya lamang. Amen. Unya, ingon diha mga kaigsunan, maayo siya ni atong hingpit. Hingpita ang imong paglaom, hingpita ang imong paghigugma. Bugos na paghigugma ang gipangita sa Ginoo sa kasing-kasing sa tao. Muna nga priority ang pagsimba. Ina imong tapad, simba bisag na ay mga pagsulay, ayaw padalas mga pagsulay. Simba. Ayaw padala ng kaluyahon. Ayaw padalas mga butang. Kay ka na mga butang, dugangan na ni Lord. Basta kapiyalan lang ka. Malipayon kang musimba, muhalad ka sa Ginoo. Mga kaigsunan, i-bless ka. Sure 100%, I guarantee, diha sa ngalan ni Jesus, i-bless lagi ka, i-priority lang siya. To pakpakan ng Ginoo. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagdasig, paglig-on ka namo. Imo kaming gitudluan kung unsaon namo pangandam sa usa ka tuig nga mga pagdahig namo diha kanimo. We declare blessing sa matag usa in Jesus name we pray. Amen. Ato pakpakan ng Ginoo og ing na imong tapad padayon sa pagsimba kay i-bless kagayon niya. Hangyo si Brother Sirap. Mga igsoon, ato ta sa sunod nga bahin, tithes and offering.
pagdaig. Ikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. Alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. O Diyos, ikaw ang tinugdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinugdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinugdaning tanan. Kay ikaw man ang tinugdaning tanan. Akong gihangyo si Brad Serapin sa pag-ampo sa tithes and offering. Kanimo amahan nga balaan. Ikaw mga panalangin sa mga kamot nga naghatag Ginoo sa tithes and offering Ginoo Dios. I-bless ang ilang panarbaho, negosyo, pananom Ginoo Dios. Ikaw magpaulan ng yamog sa kagabiho sa mga nananong Ginoo Dios. O aduna sa mga pag-uswag sa mga sweldo sa mga nanarbaho. Proteksyon niyo sa Ginoo ang namuhay kayupan, tagaig mga customer ang mga negosyante Ginoo Dios. Ang katong nanarbaho sa mga layong nasod Ginoo Dios. Ikaw sa magpaupay sila makasing-kasing adunay kaayong relasyon sa ilang mga amo Ginoo Dios. Lord, i-bless kami tanan Ginoo Dios. Imong katawhan, ikaw ang nagpili kanamo Ginoo Dios. Ikaw ang nagluwas kanamo Ginoo Dios aron mosimba ang walagad Ginoo. Thank you so much Father God. In Jesus name we pray. Amen. Ato tas pagpanglingkod sa makadyot, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios sa kalampusan sa ato ang panambahon, mga igsuon ko sa Ginoo. Unya, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni classmate ni Cindy. Ya nakadungog ko ani nga time nga kanang ni anak si Cindy nga gusto kayong musimba ang iyang classmate. Unya ingon ko nga dasiga Cindy. Kay kamo may mas dool kay classmate man mo. Ya, salamat atong plakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi nga gihatagan gyud sila kanang kaisog nga mo ari diri sa ato ang balay alampuanan. Salamat sa Ginoo nga kanang welcome gyud kaayo ang matag usa. Kay wala may laing gitudlo nato diri which is ang pulong ramang gyud sa Ginoo. Mo'y naghatag nato kinabuhi kanang kabag-uhan sa matag usa. Amen. So ato ta sa mga announcement mga kaigsuonan, ang presider karong Domingo kay si Sis Cindy. Unya ang mo scripture reading kay si Sis Pamela. Unya ang mo testimony kay si Indayansi. Imuha ang panahon. Dako-dako na siya kadaugan kay pipila ka higayon nga wala gid nato ni ikit idri. Ora og sakuan pa di mahuman og usa ka adlaw iyang testimony. So ang may special number kay ang amoa ang Candelarios family. Unya ako ihatag sa iyang alagad ang dugang pang mga announcement. Okay. Akong pahibalo nga nakapalit na tag baka to pagpakan ng Ginoo. Si Dong Marvin maoy
nangita o niya ang baka napalit og 22,500. Oh, o niya ang atong baboy dako na sad og usa na lang kabulan Thanksgiving na. Nya na ako'y mga estudyante gikan sa Panabo, uban sa Bohol, sa Pizza 4, moabot na sila diri sa Pizza 4. O niya dugang na kong pahibalo sa kanang ang atong igsuon nga ni saad no og tiles na ni ato nang nadawat ang 20,000 ato pagpakan ng Ginoo no sa kinabuhi ni Sister Evelyn nga maoy gigamit sa Ginoo aron ma-tiles ang simbahan. Unya kagahapon niabot ang akong mga estudyante nga ka pastor na gyud pod nagdumala ng mga simbahan, kontraktor man tong usa. Gani do na say gi contract diha sa San Fernando og mukabat na og 5 million ang ang project. So milyon-milyon na ang ilahang kanang gipiyal sa Ginoo nila. Nya sila ang gihangyo nako nga ako ang papididosan. So dagan-dagan po ko dito kay kuha kong metrosan ni sa pastor dili na kinahanglan ng metros. Inig tikang na lang nako wa na kabalo nami. Kay ang sukod sa simbahan kabalo nami og pili sukod. So iyang gikwenta ang tiles nga gikinahanglan 160. Unya niabot og 35 ka sakong simento og 3 ka cubic nga balas. Unya do na patoy adhesive mura og 5 o 9 bato ka sako. Nya naapoy 3 ka kilo nga kanang sa to growth kanang ikuan sa kilid. Unya pagkwinta na mo kay nakasuway na mamigpalitan ng tiles nga 60 by 60 niabot siya og 50,000 materialis rana. So dunay 30,000. Mao na nga salamat ko sa Ginoo nga nagtubag og nagsupply nini tungod kay do na po'y gigamit ang Dios para mapagaan ang buluhaton. Lamang muga mo kuan gyud taan na og panday kay kinahanglan magyud na ay panday pero ang ako ang gihangyo nga ato nang kuanan ato nang asisan kanang panday. Atong tan-awon og pila lang ka adlaw diri ang panday ato nang ihalad ang atong kusog anang adlawa para pag-assist. Siguro sa diri ang muhalo mga lalaki pero nagkinahanglan ba gyud na nga nay muhikay akong mga hangyo sad nga atong ipreparar ang simbahan niining bulan sa Pebrero para sa atong Marso. Unya dili lang ko kay mudasig ninyo kinsa mo kinsay mo ingon nga okay kami pastor mo'y mutabag luto actually sa pagkakaroon wala na ko'y manok. Turo-turo na naigagmay. Nagpadala ko gahapon, gamay na lang pod. Pero tiguang na nga gamay. Akong gipadalay sa kani pastor, murag undano ni. Pero gamay. Sasakto ra ni, kay tulo na lang pod mi. Una nga, siguro, ang ato ang estilo ani, mamalit-palit na lang tagi sa to nga makadulhog dito sa kuan, palitag baboy. Ano ipakaon sa panday. Kana lang kinilo, dili lang tibuok. Kaya pa man ng Marso. Unya, tabangan lang natog luto. Palihog lang ko nga akong asawa, tabangan niya. Siguro, karong karong hapon, mo tabang, no? Mo kuha tag siguro kahoy. Kuha tag kahoy. Dito, para atong gamiton. Kay ugma, mangumpra mi sa tiles. Magpa-deliver ta sa balas. 3 ka cubic. Actually, 4 na ka cubic. Unya na amay usa ka cubic diha. Mao na nga 3 na lang ka cubic atong paliton. Nya salamat sa Ginoo sa iyang pag-supply og pagtagbo aron ma-tiles ning simbahan. After sa tiles, ang atong pangayoon ni Lord nga madugangan ang bangko. Nya preparation ta ato gyud ang pangayoon ni Lord nga humag tiles ani dagham kay tag mga bisita. Ato ma-provide ka ng mga banig. Kaya akong giingnan ang mga pastor, kaya seminar man ko nila kagahapon, unya pizza 5 sa Marso, mag-seminar man ta,
ni sa Mirarma Manila o niya ang mga worship team si Minarosad, mga sunglid. Sunglid yun, may pinaka-importante. Niya ato nang ipangayo ni Lord nga kana bitang matagbo ang unsay banig nga gamiton niya ako silang giingnan pagdala lang og nipis nga habol og baga o kirasad. O niya ay na pagdalag unlan kay balda kay nasa biyahe. Habol lang. Kay maura man ay gikinahanglan diri ini katulog na sa atong mga bisita kay daghan dili paigo sa balay. Dili paigo gyud daghan gyud na siya. Kay musti magyud na sila sa kagabi diri. Ang uban mga pila pa siguro kagabi. So muna akong gitan-aw. Nya sa ato ang income pod sa simbahan siguro gamiton nato ang uban ana para sa kanang lamas, sa mga lamas. Kay ang baka daghan gyud na siya lamas. Dili pud ta muluto nga kulang-kulang og lamas. Kay mura ra pud tagwa maglutog sudan. Kinahanglan bungga ang atong lamas. Kay diha ta makakitag lami. Di ba? Lami. Net kayo, moingon ato mga bisita, maulaw mami mo invite nimo pastor. Ano man, dili gyud mi kaapas inyong linutuan ay. Mo ana lagi na sila. Muna nga salamat po ta sa atong mga kaigsunan dinhi nga maayo gud kaing muluto ato pakpakan ng Ginoo tungod na kay wala tay tihik-tihik sa lamas. Di ba? Nya sa mga estudyante no, welcome ato mga estudyante diha sa National High School na ano? Sa Sardinia. Ato pakpakan ng Ginoo. Nya kamong mga estudyante pod pangdasig mo. Kay gamiton mo ni Lord para ang atong naangkon nga kaluwasan, ang atong naangkon nga kuan, kabaguhan masinatian usab nila. So dili na to kalimtan, ipre na to ang bangko, ipre na to ang banig. Unya karong si manahona, ma-tiles na para dili na abog unya magmaf na lang ta. Nindot kayo magmaf na lang ta. Unya karong si abulana siguro after nga mahuman na ang tiles, ato anang kuanon kanang magsiguro ta mag-meeting siguro ta kana nang inig ka second o third Sunday, next Sunday ba or next pagid Sunday mag-meeting ta para nagyot sa final nga pagpangandam sa mga gikinahanglan nun og arrangement og schedule kinsay mo atiman, unsaon pag-atiman, unsaon pag-entertain, unya kinsa ang ma-assign sa food committee, kinsa ang ma-assign sa mo entertain, pero kitang tanan mo entertain kay katong ma-assign sa food committee, basig dili na lang pod mo entertain. Kay pertin ng inita. So entertain ta tanan. Ipakita nga kita nakadawat sa gugma sa Dios o kaluwasan tinaagi kang Kristo. Amen. So enjoy na to ang presensya sa Ginoo ang adlaw. So man akong pahibalo ugma og dili man siguro ugma basta karong simonahon na mangumpra na ta. Magpa-deliver ng tagbalas para magpahibalo lang ko sa atong group chat nga anang adlaw mag tiles na dire. Unya dili lang ko moingog kinsa siguro no. Pero may man tong moingon pug ko no. Sige, kinsa man ko no willing nga mo tabang. Dire paghalo kay sa ako gyud apikis dili pa pwede sa kuha. Si Brad Juliet o pakpakan ng Ginoo kinsa pa? Abi na kong niisa si Brad Serapin ning kuhit mas bintana. Ni isa na gyud ay kinsa pa mga batan-on. Si Brad ato pakpakan ng Ginoo si Dong Marvin, ready man as Dong Marvin, ready man gyud na sa kanunay. No dalaygon ang Dios no. Atong i-post lang sa ato ang sa GC. Nya salamat ta sa Ginoo sa pagbisita po ni Sir Chachin. Salamat sa Ginoo sa iyang kalumpusan pagbisita niya. Siya maghihimong instrumento nga ma-reflex sad ko. Kami ako asawa na reflex mi nya grabe na ayaw gyud mi. Kanang makakuan gyud mi giayaw mi ni Lord, no? Makasayaw na gyud mi, makaluksog maayo. Hallelujah. Na salamat kay sa kinabuhi ni Sister Chachin. Bisik pastoral magpadayon. Unya next Sunday di ay ako nagitinguha mo klase na gyud ko ninyo before ang pagsimba. Muna ako ang schedule, bulahan inig after sa pagsimba, relax ko. Kaya need na ko ang pag-relax. Kinahanglan mo relax jud ko.
before ang pagsimba. Dayong simba, siguro ato simba is alas 10. Alas 9, mo klase nako. Para open tanan. Open tanan. Dili na sa basic pastoral, discipleship training. Open tanan. Muna siya kung ngadto-ngadto moabot na ang gitawag Sunday school. Anak na siya. So mag-start na siguro ang ato ang service. Sunod pag yun nga matuig siguro itugot ni Lord alas 9:30. Kay kasagaran na ba kanato no sugod alas 10 na. So kinahanglan atong i-priority ang pagsimba. Dapat alas 10 na natatanan. Amen. Ina imong tapad before alas 10 naabot na ka. Amen. So dalaygon ng Dios maoron atong pahibalo. Niya salamat sa Ginoo ato ta sa pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo ato ang ipatas ato mga kamot manindog ta ug ato ang pasalamatan ng Ginoo. Atong katahan ang Dios, salamat, salamat sa imong gugma. Salamat, salamat sa kalampusan. Imong Espiritu Santo, magadaig ako. Salamat, Ginoo. Amahan na Diyos nga makagagahom, salamat o Diyos sa kalampusan, sa kadaugan, sa mga pagsimba, pag-ahala, diha kanimo. Salamat sa mga panalangin. Maingon man sa akong magigsunan nga nasa gawa sa nasod. O sa tanan nga mga kigsunan nga nagigduyog sa pagsimba kanimo, we declare blessing kanilag kanamo kaniya karon. Sa tibok simana, ikaw magauban, magaproteksyon. Bisan pa sa mga kabataan nga mag-eskwela, ikaw magauban. Sa tanang nanrabaho, imong panalipdan pauswagon. Kanamo sa tanang mga panginahanglan sa pagpadayon ng pagpangandam, we declare blessing. Pinaagi sa grasa sa mga Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa paghihiusa, pagigambit sa balang Espiritu, gikan karon. We declare blessing. Salamat Lord sa inyong papan nga mo karong ambitan, amo kang pasalamatan, magabless ka, magatag ginig kusog kada si kapis kay kaligon sa mong lawas. We declare blessing, Amahan. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Ato pakpakan ng Dios, mga kaigsonan, ing na imong tapad, i-priority ang adlawng Domingo para ni Lord. God bless, God bless, God bless. Happy Sunday, blessed Sunday. God bless.